Good morning guys. Musimba day mi indra guys. Di maslik sa imuupan guys. Palit sa mi gatos guys. Not ko gatos guys. Dali. Sama? Ay mga guys. Sato makasato ning hain ni mo ma. Oo. Kaya makasato ning hain ni mo ma. Oo. Kato pagkasato ning hain mo. Palit ka. Kau palit ka. Dali. Lalu-aloy dia. Ali na kay budto na. Bisa di ka no. Sama? Kau, amin ko na sila. Ya, sadyo sila lugi. Liday. Sadyo mig na rin kay nangipalitin. Ayo. Ayo. Aduh mama aku aja deh. Dia lagi ayo. Aliton. Ayo ti, ayo. Nah, hadap sa Liana. Hadap ka na day. Dari agi sudah pinday. Sama ko na. Dari may babaw ra. Nasa luwa. Ni Ajaw. Ali day. Lebih mahal baglugi ron. Oh my God. Di man. Ali. Lugi sila Lulu Pedro. Dali day. Dali na dali. Pangyarihan Patat nila. na tuslik si musimba mang. Hindi mo. Sa dapat ijang lugi Mahal ra ba nino? Kwarta na eh. Lagi. Mahal kilo na. 62. Danay sa jugbuwak ya. Day. Ligo na ron ha. Tagbo man. Halag kanding nakabuhi. Dodo. Do. Nakabuhi kanding. Day. Day. Nay, hunay. Nakabuhi kanding. Guys, kari kay suwa udong pinapa guys. Kanang musimba day mi guys. Mag-usip pro pa na pa ko Sunday school nagsimba guys. Mag-usip man sila nagsimba guys. Na makampo Ginoo guys. May magdali ko kay ang naligaw ko kay dali kay musimba lagi mi guys. Kasang silik. So guys, fast forward na dami simbahan. Picture ang mga kauban ng Aliana. Fast forward gihapon. Nauli na dami gikan nagsimba anja dan ako subay.
Ningar ko daris ibabaw. Munguha ko mulberry. Baw, malingaw manggudyo ko manguhag mulberry. Ganahan mo ko dani. Char. Ganahan ko manguha. Dagham sa bunga po. Dara. Dagham sa bunga. Hindi siya makawad ang hinog. Nga tagak. Ito na pwede. Ito kuan. Gidagit na ni Jack. Imo din tanan. Lala. Pila ni katoy mabunga. Centennial man na, 10 years. Nagidang andari ka mo ron. Manabi ma. Inayan nga was out. Dahil ka to, Ate Esther ha. May bisita, merinda tayo. Uy, balik sa mga pasok. Hindi na ka mga titi. Tagam na ka. Balik sa mga pasok. Dala po sa ate. Nanapullay mo tudo. Wala si dala ngapi, kinadlak ma. May tatagam ka te. Buongon. Sa puti. Grabe ka mong gisnak ron. Napa na. Sampurado. Magniwang ka ni. Napay kamote. Sampurado buwad. Bitaw. Diya mga unta. Nja. Kuan ka nang nay. Di na po sa ate magdugay. Igo na siya naghatod og kuan. Sa itong dad mo te. Kaning baka. Dad na sa tayong karning baka. Dahil kuan. Sigurito mo rin tatay. Favoritong tatay sinanay yung kaon. Si nanay kay okay naman sa nanay mo kaog buwan o ginamos. Si tatay kay kuan na. Kasamot ng puti. Lagi pero mong kaon mas nanay gana. Ay, lami man ay. Tuasa ko naghan. Na buwan. Kana ragoy ka nun duga di laman yung unod. Ay, na unod. Ano naman yung unod? Di mo makaunod din lamang. Ay mo na supsupan. Kuya punti. Dada din ito. Ato adaghan. Dalay ko. Kay gasa sa Dapat jud sa puti niya. Prosing. kaunta. Nakakanas hindi black sa puti? Kami. Hindi. Pagkita tunangan ay may ako inday among gibutang ang gatas. Lamian. Murag ice cream. Bitaw lami bitaw ni. Andiyan yusikan lagi na. Bawo pwede man ako. Isa Agang ko na nagkaon man ko balbiri mo nang agang ko. sa minum ko. Wala. Libang na. Libang-libang na ko nag-iring. Agkuting. Libang na magay. Liksi, mag-amping ka sa iring liksi ha. Nay, kanina nay wala madaan. Gansi ang plite. Dating gawi, hatod na pod. Mali nakagansi kay ang gansi adyo ang plite. Kay puro mo uli ng balik. Gansi. Ingal gis nanay nga. Ngano ko nung dali ra ka mabalik. Ay obligasyon lagi. Ay obligasyon ni ng akin. Ay ay. Ay tay. Ay no entry balik. Para suko ka na sa Dating gawi. Rato na dito. Ay, ako din naman po. Din mo ganito. Si Teresin. Kita may mo. Kung si Teresin. ganda rin. Okay guys. Bongon. Mali pa yan ang mga batin. Hi guys, good morning. So karon day guys, dami sa shorts. Iba kong kapamilya ng Aliana. Kasi Ate Angel from Basdio. Kasi
Basta yun dyan na. Oh, Lagi. normal na ang dato. Lagi basta yun. Kasi Kindol man. kayo bumisita kalit mga joke. Kasi kung nung na yung mamisita. Ayan na, Joyce. Ganay mo tiin. Ang sagya itong na bumisita sa Buma. Ako kay Bapod. Wala kikatas ay papaano. Okay naman. Good morning guys. Dami na to gabi guys. Pagi ka naman. Karoon na. Kani? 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 Ni, unsa man ni siya? Big letter? A. Kani siya mo ay big letter? Ay small letter? Small letter A. A ni siya. Basta ganin siya nga letter? Oh, basta na ikaw na muna siya mooy. Why? Dali sa siya. Kita mo uli, mga. Kita mo uli, mga. Muli man ta. Kaya maglabaman ko. Basta na siya. Nakuha ko dakon, ma. Hindi na. Dali. Ani? Piyatan. Andiyan. Dali. Unsa man siya nga letter? Kani? Kani? Why? Kani? Kani, unsa man siya nga letter? O, kana. Oh, very good. Kani. Yay! Yay! Oh, yeah? Oh, very good. Kani. Thank you, Teacher Angel. At kani? Same naman na sila. Unsa man siya? Kani? And kani? Kani siya? Oh, kani last. Isa man na siya. Oh, unsa man ni siya? Morning. Unsa man ni siyang unsa man ni nga letter? Oh, kani. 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 So guys, bus over ta diri kay na nagpa-sounds, labihang kasuga. Nauli na day ko gikan sa church kay dito day ko natug. Ay kami diyang duha sa liana. So karon magkuha ko kamunggay kay magluto ko. Akong lauyan ang mga tiguwang. Kay bawon bitaw mo. Ang mga tiguwang kinahanglan malauyan. Nang nagkuha ko kamunggay. Para dyan madali-dali ang pangbansang gulay diri sa mo ang pamudyo. Kanila dyan kamunggay may madali-dali ka dyan. Mao pa di pagsugod og pananom kay si Dodo mao na po'y nananom og mga utanon karon na mao pa day amo ang paaboton. Wa pa pud mi nakapananom dari sa amo ang duol kay mao malaging napay mga kamuti. Naining comment nga ngano kunong di ko mi mananom og mga utanon. Mananom magud mi apala man jud ka lugar. Mao nang paghuwat pud madam kay nakakita ra ka mananom ra jud ko. Busy pa karong mga adlaw mga panahon na mo nang paghuwat pud di kay imuming pangunahan nga aming gipangtanom. So mao karon magluto na ko na dami isdang budloy. So di malagi hilig og sabaw. Morning maglaoy ko kay di lagi hilig og sabaw sila char bitaw. Naday ko sa puti nga prosin haning gigawas kay haning kanon. Nja aghang isda. Kinahanglan si hiwaon kay dagko. Ato ni si Jang putod-puturon. Kay pan magud ni kanang dagko. Kinahanglan siya putlon. Arang mahalag isda ron. Pariharag presyo sa karni. Mitaw. Pwede pa lamang di magsudan. Di sa laman magsudan kay kanang mahal. Pero kay kinahanglan na po sa tang lawas nga masudan ta. Kinahanglan po tag protein. Kay magansa man ng magkaon natagkanon sa sudan. Kaning watay sudan mapun ni makalujas lawas dito kabantay mo kanang watay sudan luja atong lawas kay wa man tay protein mao na bisag mahal
need jud mukaon og sudan. Sumaw na ni nga ang isdang hiniwa. Magharos na putag kamunggay. Kamunggay is life diri sa family house. Mga snack sa detag black sa puti guys. Manihang ganahan nga prutas pud guys kay lami. Para si og similar gamay sa avocado pero para na lami si lami pud ang avocado pero lamian po ko ani nga prutasa. Unja kuan kanang once a year pud ni mamunga. Nang gihatod siya na sa eskwelahan kay mamalaging alaw na medya man dyang klase. Anja after ani mulahos mi dato sa mga ang kaubanan kay matilaw ko na si black sa puti ang hatdan. Ay di na prosing gani. Magatod kong kuan. Among kinakasgang pastora. Pastora sa Germany ni siya. Hindi ang patilaw sa puti kay ang makatilaw. Nengani na naman yung picture pero patsara alaman ba oh? Ano ba sa Tadawag ang forma. Ang tilaw si Jess. Ate ka dahil lang iday? Marag avocado. Grabe ya. Huwag na haman ng gikuan. Prosin man na day. Medyo ni sa ibida ni kaya naman ipitindahan kay boss. Kami, pastora. Bye. Kisan ko si Jab pagura bang sinilas. Ba't udakan eh? Oh. Di, kakatod business kita. Medyo ni sa ibida ni kaya naman ipitindahan kay boss. Dari stiri pa bangon kay na grocery sa bus. Tas pastora. Ba't ang ikanang dorin? Ako kapayas. Humok na lagi. So guys, dada ko sa church. Pag human naghatod niya yan, ning lahos ko nga rin. Diya. Anahan ako lang ikaw kapayas. Ano na, nagpanit ko kay, nag-crib kung pinakalit, char, nag-crib. Mas parang lagi ng kapayas, tamis ba kani? Magmukbang mig kapayas karon. Yes. Kaban na si Teacher Angel, teacher ni Aliana. Bitaw, daha mag-teacher si Aliana dari. Diya. Dagang teacher ba? Teacher? Tachitit. Dara. Dagang sa teacher ba? Tawagon, teacher. Abing, teacher Marian. Lahat mo ko kadili man sa Word of God. Tamis ba kani? Tamis no? Wala nakatamis na. Ay, hala! Nikatay na kami day? Kuha kapayas nga hinog. Oo. Dato dapat tamis. Halos kadaghan. Ay! Tawas laman. Bitaw. Mapamapay oras. Si Aliana, hindi pa ito kuhaon. Mayang gingan nga kuan. Pwede ra kumusti ani. Kaso lang kanang maluwi pa po kung nanay tatay. Bidjaan. You have to. Bidja.
Mas makatipid pud mi og dari mi stay. Kay mabaklay ra man nag-school niya yan na. Di na mi mamasahe. Mabaklay ra man gud. Nara man danas likod. Oh, Mas makatipid ko kung dari mi mo stay. Kaso lagi lisod bidaan mga tiguan. Diba, duda kung di dyan tamis kay Liz Paron. tamis na. Ay! Liz Paron, gamay rin sa nagliso. Yes. Naman to'y kapaya sa likod dahi, dagko. Kapahinog eh. Kapay na hinog dahi. Wala pa to. Ganina, ang laba may tako. And then, Jack, tagabot na sa bahay, nanglaba si Aisa. Hindi pwede makigdungan ug manglaba si Jack kay hayhayan ug kuhan. Kanang Canada na. depende kung sa kadaganan. Gamay ra. Kanang mga hangir nga na ba. Hindi pwede magdungan. Hina din si Jack Rancy kay humok na na. Crunchy. Hindi na. What's up? Nga na ilang gamit ug tawagan. So guys, mga anta. Anta. Dali gani ta dai. That's it, guys. Tamis ni di ay. Tamis. Bitaw. Di dyan tayo mahusgas. Di tsura. Kaya man kong lispad. Tamis man noon. One, don't judge the cup. Don't judge the book by its cover. Daw kung no. Noon ni manghisgarata sa atong nakita o tawag pagtilawin. Baka na ako ito kayatan. Maila, dyan di mo ka o prutas. Or di ba kuan? Magani mo. Ay. Diyan pag paniwang sa tura na. Ang kwalkot oras special yan na. 2:46 pa man. Diyan, dyan oras mo pa o. Stress. Ano, baka ano sa mo? Ano, tinigpadong po din yung kuan. Uli mo diretso. Tamis naman po din yun. Bitaw ko sa tipitid mangod ko. Ano lang, mukhaan ko. So guys, muted. Bitaw kay naari sa jay gi-share kani si Angel kuan pa ni ida di si City. Tagaginduluman inja na siya gi-share about sa ijahang life. Kuan ni pod basta-basta. Pero nga naman jud ng kinabuhi no na jud tay mga istorya para nahon apo ko'y story sa ang kinabuhi. Pero okay raman nang ngayngana na yung mga sitwasyon bitaw kay kanang ang Ginoo nakahibaw man. Insa may atong mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Ug sampit ra jud tas Ginoo di jud ta pasagdan. Mana ni share si